Tunghan sa elementarya ug high school sa Barangay Busay, Cebu City ang gisusi sa mga ahensya sa gamahanan sa posibleng hulga nini sa pagdahili sa yuta. Ano ang report? Naabtan sa GMA Regional TV ang mga naglangkob sa composite team nga nagsusi sa kahimtang sa duha ka mga pampublikong tuhaan sa Barangay Busay. Lakip nini ang Infra Committee sa Konseho sa Dakbayan Sugbo, CCDRRMO, DEPW, DPWH, EMB ug uban pang mga buhatan. Pipilas nakita nila ang mga liki sa mga classrooms, ilabi na sa elementarya din adunay tulo ka mga lawak ang nangliki. Girekomendar kini nga ipubos sa rehabilitation. We acted accordingly kay we are also for the safety sa mga estudyante dire. Kay there were concerns coming from the MGB because ang Busay Manggod Barangay Busay identified yun siya as susceptible to landslide, no? As of now, it's okay, but it will be mo dako ba? Sige dako. So it's better nga ato na lang i-rehab. Let's not wait nga mo fail na siya. Ang pagsusi subay usab sa nahitabo sa sitio garahe ni atong buwan sa Disyembre nga una nang gisusi sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB gumikan sa landslide. In response sa request sa ato ang barangay, no, chairman sa Busay, no, requesting mo participate somehow to give information or to give light sa unsay results sa assessment nga gikandak last December. Samtang gawa sa liki sa pipila ka mga lawak, gikatakdang palig-unon usab ang retaining wall nga naghatag og peligro sa mga bata nga naa sa sulod sa mga classrooms nga giumbawan ini. Giangkon sa mga magtutudlo og mga tinun-an nga panguyawan silang kahimtang ilabi na kon mag-uwan apan gikinahanglan nilang magpadayon sa pagtungha tungod sa ilang tinguha nga kaugmaon. Magbuhat na lang mi og kanang unsay pwedeng mabuhat para ang mga bata di sad at sake ba. So safety first. Safety first gud ang mas maayo. Mas maayo nga ma-repair ang eskwelahan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.